Maayong buntag, Chloe. Maayong buntag usab, Tay. Og maayong buntag na usab sa atong tanan. Maayong buntag kanatong tanan. Apan una kita mo padayon, atong pasalamatan ang atong sponsor, mao ang iday.com. Daghang salamat kang Mrs. Teresa Nelson sa iyang gihatag nga talent fee. Daghang salamat, ma'am, sa imong kaayo. Nadawat na ba nimo, Chloe, ang imong talent fee? Aw, wala pa man, Tay. Aw sige, kuhaan na lang sa imong mama tuwa didto, gihatag nako. Aw, sige, Tay. Salamat, Tay, ha. Ayaw na ko pagpasalamat didto sa iday.com. Salamat, iday.com, sa among talent fee. Sa dili pa nato sugdan kining atong salida karon, ato sang ihatag kang Elon usa ka pahinumdom. Hi, Ate Chloe. Hello, Elon. Maputi ang sapot, bisan dili iladlad. Malimpyo ang sapot, bisan dili iladlad. Mr. Clean, Mr. Clean, Mr. Clean. Super Wheel ang gamitin. Kung gusto ninyong malimpyo ang iyong mga sanina, gamit kamo sa Tide. Kita kaayo ang kaputian. Daghang salamat. Bye-bye, Ate Chloe. Sige, bye-bye, Elon. Thank you. Ang atong sugilanon karon may tungod kini sa duha ka magsuon nga si Rooney ug si Iday nga nasakpan nanguha og karan-on. Og unya, Mano Roni, imo baya hugas karon? Diri uy. Imo karon kay panihapon na. Ganina lang pamahaw ang akong hugas uy. Diri kay ako nanugas ka ganina, naga. Aw, ikaw na lang liwat paghugas karon. Oo pa, basta imo la ako suhulan. Pira man liwat? Bisan gadla 50 centavos, pwede na ito. Aw, sige. O iya, ng 50. Salamat! Basta upaya paghugas ha. Ako pa, ayaw ka baraka. Uy, itatay. Sirad ianay niyo ang tindahan kay gabi na. Bangin adto pangawaton ang mga karanon. Oo, Tay. Sige, kadto na. Tara, og dilugod ako pagsiran tindahan. Oh, tara! Ay, nadawad ti man, Ronnie. Kasi nga, indawad to, aray pa man. Nagkuha ako hing karanon. Hala ka, bangin kita masakba ni Tatay. Kaya ayaw na gadla pagsaba-saba. Na ano ka ba? Oo iya. Iday, Ronnie, Hala, Hala, tatay. Tatay. Ihamol dayon. Iday, Ronnie. Ano man, Tay? Ano nga baga di man kamo nakakaluwas? Nagano mga yan kamo? Waray man, Tay. Nagkuha kamo karanon ano? Pagsumat kamo yung tinuod. Si Mano Ronnie man, Tay, nagkuha. Sige, tunlan na la ito niyo ngan ayaw na kamo pag-utro ha. Oo, Tay. Pangaturog na kamo. Ikaw man, Mano Ronnie, signan ta pa ikaw. Hilom na. Abay ito kay man naman. Paniguro na lang kaon nga para mabusog ka. Tara na, mga turog na kita. Sige na, smile na. Maras ang pag-umbayan, ano? Oo, nasakpan na kita.